Maayong hapon sa imo amigo. May hapon, Brad. Maayong hapon. Pwede ba na ko i-confirm kung unsang imong pundok, sir? Direct to God. Direct to God or Seventh-day Adventist? Dila ko na ito ikaulaw itong pagtuo. Ang Seventh-day Adventist Church, direct to God na. Wala naghahapit og lain nga God. Di ang akong pangutanan nimo, simple naman kaayo. Kung sa imong pundok, dili ko na ito iligoy-ligoy, direct na nagtubag. Di ba? Direct to God. Yang pagkauman ni agi mong Ellen G. White. Wala, wala na mo nagisimba si Ellen G. White. Pinagituuhan ninyo. Sa Kristo, di ba? Nagisimba, advisor na mo na siya. Messenger of God. Advisor. Asa po na sa Biblia pagkano? Nga dawaton niyo sa advisor. Messenger of God man siya. Wasang tudlog bakak. Pero nagtudlo siya bakak. Adili gid siya angay. Mo tanaw ta ko, Brad. Gali, pero kinsa ka pagkahapon nag-ingon no nga sumala sa Biblia nga messenger of God siya. Ang Ginoo kay ang gipangtudlo niya, tudlo man sa Ginoo. Nawa gyud na sa Biblia. Dili man naingon nga mailan yung kamaturan pinagi sa word for Biblia ba? Ay, di ba? Dili mo man na yung argumento, di ba? Pag wala makay mabasa sa Biblia. Wala kay mabasa sa Biblia nga nagsulti ang Ginoo nga mailan yung kamaturan pinagi sa word for word. Nga hilig man kay mo mangita sa mo. Lagi. Nga hilig man kay mo gani, nganong hilig man kay mo mangita sa mga word for word kung ingon ana ang tamang argumento. Dili lang po na maayo. Ansa? Maayo na. Ansa? So ambot pasabot. So kanang imong mga kaubang mga sabadista nga mangita og word for word, mga di gina sila maayo maghatag argumento. Ang akong gingon, dili na maayo ang ato ang fundamental belief, dili mabasa sa Biblia. Like for example, fundamental belief, dili mabasa sa Biblia niya. Ang inyong fundamental belief, si Ellen G. White propeta, di man na mabasa sa Biblia. dili man na siya propeta sa Roman Catholic Church. Propeta sa Church. Fundamental. Wala may doktrina. Nanas yung doktrina. Binuang man. Wala may doktrina nga si Ellen G. White propeta siya sa tanang relihiyon, propeta sa tanang sikta. Nabray. Mabalin ko sa inyo Wala man ko ni nga propeta sa tanang relihiyon. Ang ako mabalin ko sa mabalin ko sa pundok ni RGC no kung naay mabasa sa mo ang doktrina sa mga libro nga propeta si Ellen G. White sa tanang relihiyon. Wala mabasa. Wala mabasa. May akong question. Tepa amigo. Ayaw pagapila-pila muwa man na. Ay sa lagi. Muwa man na. Dili man ako question mo gani. Okay, mabasa gani nga ang Santo Papa, okay mabasa nga Santo Papa gani kay para tanang relihiyon. So buot isa ba? Wala may kayo mabasa, Brad, nga ang paminaw sa Brad. Wala magani kayo mabasa gani, Brad. Paminaw sa ba? Ako sa kanila last. Wala may kayo mabasa, Brad, nga ang Santo Papa sa Roman Catholic Church kay Santo Papa na siya ng mga relihiyon. Mao ba? Sige, mutubag ko ha. Mutubag ko ha. Okay. Number 1, dili na mo pagtulunan nga sola escritura. Kay para pangitaan ko nimo letra por letrang mabasa. Ako ang naikatungod sa imuha magsukla nimo ana kay inyong pagtulunan sola escritura. Number 2, ingon man ka nga tawag ining dili ninyo na di inyo pagtulunan nga si Ellen G. White propeta sa tibuok kalibutan pero inyong propeta sumala sa inyong belief. Yes, alangan nga nagtudlo mo siya kamaturan. Dili pa sa inyong tawag ining belief ninyo di mo moto kung di mabasa. Unsang sita sa Biblia kapitulo bersikulo nga si Ellen G. White propeta. Di mo na kinanglan kanibalo man ka nga bago na siya nga propeta nga nahumana ng Bible. Nahumana namang Bible. Pero kung basihan nimo ang criteria, no? Basihan nimo ang criteria, ay sa katawa ba? Basihan nimo ang criteria, brother. Kung basihan nimo ang criteria, Brad, kung kapasar ba siya sa dili gid tinuod ang iyang pangwali, kapasar ba siya sa bakakon. Dili man tawag ining isyu siya propeta. Dili man tawag tayo basihan doon. Like for example, kung tayo nagtudlo si Ellen G. White nga abo adlaw mo pulay. Nagtudlo siya sa dili magkaon sa dulong tanan. Nagtudlo siya sa kining about sa council sa health. Unya kung supak na sa Biblia, Brad, tawgon siya nga isa lagi ba? Dili mo ganang sa kung isyu.
Dili na may akong isyo ba? Ang punto, paminaw. Pasasa ng mga istorya noon. Paminaw. Ang punto nako, walay mabasa sa Biblia, kapitulo, versikulo. Paminaw. So, walay mabasa sa Biblia, kapitulo, versikulo nga si Ellen G. White propeta. Walay mabasa. So nagtuo og butang di mabasa. Di, wala man namo nagyana. Kay dili man na ingon nga abi kay nabasa namo tuhuan din namo. Gituhuan namo siya nga propeta ba? Explain ba? Okay ra ma-explain ko, okay ra? Dili. So mangutan ako nimo kung mag-explain ka. Di explain ko karon ba sa imong pangutana? Wala mo nagkina-explanation. Ako pumunta nimo, mabasa ba sa Biblia? Ba kay Mama na ako question nimo. Di ba? Wala na mo gituhuan. Mama na ako question nimo. May mabasa ba? Tubagan lang og na aba wala. Tubagan lang ko. Mutubag ko. Wala na mo siya gituhuan as a prophet tungod kay nabasa siya word for word nagsulti sa Biblia. Di sabay. Wala ko nangutana kung sa inyong pagtuo. Ang akong pangutana nimo simple kayo. Mabasa ba sa Biblia, kapitulo, versikulo, nga nanudlo ang tawag ini nga bala ang kasulatan nga si Ellen G. White propeta? Kaya man na inyong baruganan, God? Wala sa mabasa, pero yung mga tudlo. God. So, natudlo na yung mga tudlo po ni Jesus Christ. Unsang sitas sa Biblia, kapitulo, versikulo nga ang panudlo ni Ellen G. White propeta. Sa kawan ba rin po ni mo dayon? Lain na po ni mo, mangluod mo ka na style ni mo. Ang load ko na style mo, mo sa tawad. Gipaluotan na i-mute na ba yun ni mo? Sa kawan mo ni mo, i-mute. Hindi mo ka maminaw. Lain na po ni mo. Hindi mo ka maminaw. Tarong mo ni mo. Gitarong nga kung ikaw, kung tama ka nga bisita, kung sakto ka nga bisita, sampa nagtubag ang speaker, maminaw ka. Diba? Okay, para dili ka kung anon ba? Kaya kung ang programa niya, pagkahuman, binuangan ko ni mo din Magtubag ko, tawag ka na magsapaw-sapaw ka. Ayaw, pag oras ka niya, may istorya ko, maghilom ka. Kailain man kayo sa programa, nag-istorya ko, nagyaw-yaw po kag imo. Diba? Muhatam ako, ganyan ba ito, nihatam ko si mo hagway ka ganina niya, pagkahuman, di mo respetuhon ang akuhan-kuhan. So, admitido na mo karon nga, nagtudlo di mo og mga butang, nagtuom og mga butang nga dili mabasa. Maman ang tawag ang question, wala ko nagkinahanglan ng paglait bang tawag in question. Ang first question ka ganina o si pundok nimo, direct to God, yung pagkaman di katugan sa tawag ining kuan, di katugan sa kining kung si pundok naging kaulaw niya yung pundok.